Ang pagpamalandong nato niining panahon sa Kwaresma, kining 40 ka adlaw nga pagpamalandong, paghinulsol, ang gisentro gyud ani sa ako nang gikaingon kagahapon mao ang kinabuhi. Lingi ako no imong tupad ingna ba ingna kinsay naghatag nimog kinabuhi, na kinsay naghatag nimog kinabuhi. Kay usahay ra ba malimot ta nga ang naghatag diay natog kinabuhi ang Ginoo. Nya kanang naghatag nato sa kinabuhi mao sad nay kamaong motudlo nato unsaon paggamit, unsaon pagpaambit ug unsaon pagamping ang atong kinabuhi. Magbuot-buot na gyud gamit, paambit ug amping sa atong kinabuhi, maguba gyud ang kinabuhia. Kay di man kita mo'y nagbuhat, di sad kita mo'y original, originating, maguba gyud. Lain na sang lingi sa imong tupad ingna wa pa maguba ang imong kinabuhi. Wa maguba. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo ningon gyud, bulahan sila nga nagalaom sa Ginoo. Unya ang atong verses ani gikuha sa Salmo 1. Ang Salmo 1 mao ni ang nagtudlo nato unsaon pagpuyo. Matod pa diri, bulahan ang tao nga wala magsunod sa tambag sa dautan. Tambag sa dautan. Kinsa may tigtambag nato og dautan? Ang dili, ang atong lawas. Kining atong lawas mao ni tigtambag og dautan. Mao na ang niingon Diyos Kristo matud pa sa Ebanghelyo, "Kung mosunod mo nako, isalikway ang inyong kaugalingon." Mao ginay first requirement. Kay ngano man, kung magsige kag paminaw, magsige tag paminaw aning atong lawas, ana di kita kapaminaw sa Ginoo. Kay ang tambag aning atong lawas pulos gyud dautan. Ay sige, panamin nya, paminawa imong lawas. Unsa may itambag? Kuluri ang buhok, kiskisa ang kilay, usba imong naong, pulos gyud niya usbon ang Ginoo, ang gustos Ginoo, usbon gyud. Eh naa kay kwarta, paminaw sa imong lawas, sa imong yung gusto sa imong lawas, unsa man dayon? Padaghana ang kwarta, padaghana. Ay panghatag, ay panghatag. Kanya-kanya tag kinabuhi, padaghana gyud. Unyag naa kas politika, unsa man sa itambag sa atong lawas? Ayaw kanaog, ayaw kanaog, ay pailis, patyagin ang mo ilis nimo. Ana na. Mo na itambag, pulos gyud dautan. Ari kas pagkapari, nya maminaw, unsa man sa itambag? Asa na moingon baligyag slat? Moingon gina tiguma ginang kolekta, imo guna. Asa moingon balitog slat para i-project lawas na to? Oh, pakauaw kag baligyag slat diha, naunsa ka? Kapoy ana, nay daghang kolekta, nganong dig maghilom-hilom ra kos kwarto, nya kanang tanang kolekta dadon ko na didto, punayan ana kog balik-balik og ihap. Enjoy pang kinabuhi, hago-hago kita nang slat, himo-himo pag project, nya di pag yun mo mamalit, hasol-hasol lang mo konsensya sa pare. O na nga kinahanglan kitang maminaw sa Ginoo. Nya kaning Ginoo mosulti sad ni nato sa mga paagi nga iagi sad niya sa mga tawo nga iyang gihimong instrumento. Nya iagi pod niya sa Espiritu Santo. So maminaw ta sa Holy Spirit, maminaw ta sa mga tao nga gitagaas Ginoo og mensahe. Mao na diri sa atong unang pagbasa, si Moises mao ang mensaheros Ginoo sa mga Israelita. Ningon gyud si Moises, kung tumanon ninyo ang tanan niyang sugo nga mao ang paghigugma niya ug ang paghigugma sa tanan niyang gisulti, mulambo gyud mo. Mulambo. Pero magsupak-supak gani mo sa Ginoo, mga matay gyud mo. Mao ra man gyud iyang gisulti. Hangtod karon. Mao na ang isulti sa Ginoo nato para gyud sa kinabuhi. Og ang pag-amping sa atong kinabuhi og paggamit og pagpaambit niini nakasentro gyud sa kaayuhan sa tanan. Mao nang ningon si Kristo, ang Anak sa Tao nga mao siya, nga mao'y atong model, kinahanglan magantos pag-ayo, isalikway sa mga kadagkuan og patyon. Kinsay mosunod ni Jesus? Taas ang kamot. Kinsay gustong magantos, kinsay gustong isalikway og patyon? Taas ang kamot. Very good. Naay pipila. Ambot mo palit baka nag-slot karon. Pero moingon gani ka, "Di lang sa kong palit, Pader, kay mo palit pa kog bugas," ah, namakak di ka. Kadtong gibuhat sa byuda nga gihisgutan sa Bible. Kay andam dito siyang mosunod sa Ginoo. Unsa iyang gibuhat? Ang tanan niyang kwarta gihulog niya sibot. Wa na siya ipalit og pagkaon. Usa na lay naa niya, ang iyang gugma sa Dios. Perting lipayas Ginoo, eh. Di ba? Gugma sa pag-alagad sa Ginoo. Dili gugmas kwarta, dili gugmas kaugalingon. Muhuna-huna na kita sa atong kaugalingon, patay kita. Sa ato rong mga politicians, sa grupos mga Marcos, mga Duterte, o sa mga Pinklawan, kinsa sa tan-aw ninyo nga duna gyoy kanibang pangandoy nga muantos, mualagad og magpakamatay para sa atong nasod? Mao nay atong suportahan. Pero kanang gasigilag pangilkil sa atong nasod, sige panguhaan ang atong mga buhis para sa ilang kaugalingon, siging panaot anang ilang kaatbang sa politika, ipa-impeach gyud, ipa-priso gyud, kanang klasihas mga tao din nato na suportahan. Oh. Kaya nga naman, mga yawan-o na nagsunod na sa tambag sa dautan. Kay kaning dautan mo tambag na kuhaa ang tanan nimong kaaway, papasa ang tanan nimong kaaway. Ana gina. Hilingay mong tupad. Ning nawa na karoy kaaway. Napay kaaway, wa. Wa. Unsa may tambag sa Ginoo? Unsay tambag sa Ginoo? Higugmaa ang imong kaaway. Pagpatamparos lang kung iya kang tamparoson. Nya kung magsige siya panaot nimo, pasaylua lag kapituan kapito. Nyag iya jud kang daoton og maayo, butang-butangan kaniyag daotang pulong, iampo lang. Oh, di ba? Mao nay gustos Ginoo. Nya kinsay gustong maminaw ana? Ay, ambot lang, apil na ning nagwali. Gabi eh, tan-aw ko vlog kadiyot, mo'y akong nabatian sa vlog na ang speech sa atong Vice Presidente si Sara Duterte, mga almost 5 minutes nga talk, og iyang gideclare mudagan siya pagka-presidente karong 2028. Akong gipaminaw ang iyang speech kay makita ma at least ba. Makita na nato diha unsa may iyang gibasihan nga mudagan siya pagka presidente. Ingon siya nga ang iyang gibasihan mao ang iyang mga pag-antos ug sa pag-antos sa iyang pamilya. Matod pa niya, 47 years siyang namalandong. Kani bang giingon kuno sa Bible ba, sa Salmo man to yung kutlo, nga ang planos Ginoo kinahanglan mao gyud matuman ang planos Ginoo. Ang iya gyung plano pulos gyud wa matuman, matod pa niya. Ang iyang mga plano ba, iya man nang gisaysay, plano siya kursong kuhaon, wa niya makuha. Na ending na noon siya, imbis medical course, nahimo na noon siyang abogada. Wa matuman ba? Nya imbis nga gusto lang siya nga mayor lang siya sa Davao, nahimo siyang vice presidente. Gusto siyang magkahiusa sila ni Bongbong Marcos kay mao tong ilang unity, porting lipaya kuno niya ato. Karon persecuted na siya sa iyang partner sa politika pagdagan. Gusto siyang maghiusa ang tanang mga politicians na gaaway naman nun. Unya sila pag yun mo ipasanginlan sa tanang kadaot, matod pa niya. Hasta pang iyang papa na priso pa. Siya tingali dili gid tingali ang kalinaw nga gusto nako mo'y akong atubangon kung dili ang pag-antos para sa nasod. Mao na iyang gibasihan, nagayon ko ba nindot sa dida niya iya din gipang-cite unsay mga giantos sa nasod karon nga gusto niyang tabangan ang pag-antos tungod aning korupsyon nga grabe kaayo, inhustisya nga grabe kaayo, kaning pagpangusab kuno sa kahulugan sa paggamit sa atong konstitusyon nga posible kuno nga wa natay, posible ba wa natay soberenya sa umaabot nga mga tuig, kay mura na maggisandig kuno nato ang atong kaugmaon ngadto sa mga nasod sa gawas. Sama ana karong hustisya nato, mura magdominante na kaayong ICC, mura na mahinugwa na tay atong kaugalingong korte dinhi o justice system sa atong nasod, di ba? Mura ginana ba mo na iyang nakita. Og kining talamak karon nga drogas nibalik na sad nga hapit na kuno daghan na sa mga balay ang gipangsaka, daghan na sa gipangpatay, gipangtulis dihas kadalanan. Og ang atong ekonomiya nga nibagsak nagmaayo og kining mga kwartang nangawa, mao ni pipilas iyang gihisgutan. Og niingon siya nag-antos gani, nangayo siyag sorry kay vice presidente man siya, nangayo siyag sorry aning daghan kaing pag-antos ros mga Pilipinos. Og ang iyang gipasabot, nag-antos man mo, dili lang pinaagi og pulo nga moingon ko "I'm sorry." Muuban ko ninyo sa pag-antos, ato ning atubangon og sulbaron. Ambot og unsa siya ka matinud-anon, pero nagpasalamat ko nga ang iyang baruganan mao ang pag-apil sa pag-antos sa atong tibuok nasod kay nag-antos man gyud taron. Mo na nga niingos Kristo, "Kuyog mo nako." Kinsa man si Kristo? Mao ang katawhan sa Dios. Dinhis Pilipinas, ang atong mga katawhan ubay-ubay gyud ang nag-antos. Lingi ay mong tupad, ingna malipayon ra kay kas inyo. Ingna ba inawa gyud mo'y pag-antos? Oy, mao bitan ang nisimba kay daghan kay pag-antos. Mao na moapil tas pag-antos sa atong isig katawo. Mao bitaw dinhi kaning atong pamaligyag slots, usa nis paagi nga sa ginagmay natong paagi makaapil tas pag-antos sa atong kaigsuonan katong naigo sa linog, labi na gyud naigos bagyo og nangawagtangag balay, nawagtangan sa panginabuhi. Mao nang niapil ta, dili gid tingali dako kaayo, pero makatabang gyud ta. Sa linog nakatampo ta atog mga 1 million kapin nga mga pagkaon, bugas ug mga gamit nga atong gipang share didto. Unya dinhi karon sa baha kadtong Tino, daghan tag nga banlas nga balay. Naay 100 kapin nga ni-apply nato para magpabalay kay wa pa sila'y balay. Ang ato rang unang gidawat, 57 na kabalay. Dako kay nakong pasalamat nga naa ko'y gimisahan gahapon, niingon siya, mga pobre ni sila ha, di gini sila dato. Gani wa ni sila'y balay nga ila gyud. Nanipon ra ni sa ilang pamilya. Minyo ni sila. Pero negosyante. Pero way balay. Wa pa katukod og ilang balay. Niingon din sila pag human akong misa, "Pader, kanang motampo sa diay mi anang imong pabahay, tagpila gani ito'y budget nako?" 75,000 kada balay. Ingon siya, "Dili na ditong 60 nako, di makaya gyud. 75 gyud siya." Ingon din siya, "Mao ba?" Lingi-lingi silang duha. Day, ingon tong bana. "Unsa man?" Ingon isang asawa. "Ah, sige, apil ta." Nga hinunghungay sila kadiyot. Paghuman, ingon dayon, "Pader, muangkon mig 20 kabalay." Nganong mura man og nasyak? Hasta ako, mura sa kong nasyak, nako, 75,000 baya na nya 20 kabalay siya o lagi. 20 kabalay. So ang ato na rong mahimong balay, 77 na kabalay. Oh, pakpak. Ginagmay ra ni kaayo, slat-slat ra ni. Pero 77 kabalay atong mabuhat, 77 ka pamilya ang atong mapapuyo og tarong-tarong nga balay. Nyag naa pagilain nga mod hatag, aw di mosamot na gyud. Niadto sad mi ni Archbishop Abit Oy gahapon, ang atong pastoral council, ang atong mga architects, mi presentar ta sa atong development plan. Tingali karong Domingo ako nang ipakita. Lipay kay Archbishop. Ingon siya, "Ako ning ikonsulta sa atong board of consultors kay mao man gini ang atong procedure, pero sa inyong gibuhat pagpreparar aning lugar sa Compostela Parish, nindot kayo akong gibati nga kalipay." Nya di kahibaw ko nga dili ra ni sa plano inyo gining mabuhat kay sige mamo og project. Nga niingon sad mi nga slat ra gyud, Bishop, slat ra gyud. Ana, so mo ni ron ang atong nag-una nga project kung ma-approve na to, ang atong unang tiwason ang bell tower. Lipay kay siya sa bell tower. Ingon ni siya, "Nindot. Unsa man na karaan ang inyong kuan, inyong bagting?" "Oh, karaan na, Bishop. 1800s pa na." Ingon siya nga, "Kana kanahan kay kuan ang bell tower kay ato ginang bagtingon." Di aday ko'y basahon nga iyang text. Gipasundan din kog text. Ingon ko, "Bishop, tagai lamig instruction." Ah, di aday yung instruction. Akong basahon na. Ah, gikan ni Bishop Abit Oy, "Padre Siano, maoni ang hangyo sa obispo, sa arsobispo. Ning panahon sa Kwaresma, atong dasigon ang katawhan sa pagpabalik og ampo sa Anghelos matag alas 6 sa gabii og sa pagampo sa orasyon para sa mga kalag sa purgatorio matag alas 8 sa gabii." So dili na ta mag kuan man na kanang electronics man ang atong gi-play inig kuan, inig Angelus. Karong sugod karong adlaw, igka alas 6 gabi bagting nas kampanaryo, unya pangadji na gyud sa Angelus diri nga verbal. Ah, kana ba yung i-announce gyud ba? Ana ha? Nya inig ka alas 8 pamta ni kasugod, bagtingo na sad ni siya, nya mangadji sa tag para sa mga kalag sa purgatorio. Ato usab nga dasigon ang mga kaparian nga bagtingon ang mga lingganay sa simbahan aning orasa, alas 8 sa gabi. Bahin sa orasyon para sa mga kalag sa purgatorio, oh, timan ini ninyo ha, maghalad og usa ka Amahan Namo, usa ka Maghimaya ka Maria, og usa ka Himaya sa Amahan, unya tapuson sa pag-ingon, "Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo og ang kahayag nga way pagkapalong mudanag kanila hangtod sa kahangturan." Mao ra ni, simple kayo. Nya iya yung gisumpayan, mao mo first text, iya yung gisumpayan. Ug ato ning padayonon bisan human sa Kwaresma aron mabalik ang atong pagkamaampuon isip katawhan. Sa misa, ato ning ipahibalo ug ato sab dasigon ang mga tawo nga kung madungog na ang bagting sa simbahan aning mga orasa, aning ting Angelus og alas 8, muhunong sa ta aron magampo. Atong pakpakan si Bishop Abit. Salamat kay Bishop. Unsa man ato ning tumanon o dili? Mao ni ang tambag sa Ginoo, dili ni tambag sa dautan. So ato ning tumanon. Unya kay ang tambag ni Padre Ciano, mamalit mag-slot. Unsa man ninyo, tumanon o dili? Pwede na tang mamarog.